right, left, right. Left, right, left, right, left, right. Left, right, left. Ops, tay sabi. Anong bakang mangkayo ka? Na, mura magagbata nga nay pampers. Sorry kay ma'am, si mama magud hiling magkaiglampin, di ka palit og pampers. Na, maupo day uroy nga bakang pud ka. Sige, hilutan na imong tiilan tud may street na. Namo na jud ni daan jud ni pagpalit ma'am. Street hilot-hilutan na. Isa gunsaon jud ni ma'am. Ma'am, pahit sa siguro ni ma'am no. Sige daw, Bi, marching daw. Ma'am, yes ma'am. Ay sabi, murag di kimpi naman una na sobrahan mo siguro mo naghilot. Ma'am, lahi na pud ma'am bi. Sa mukha jud na nangingani oy. Reklamo ka? Sige, proceed ta sa next. Unsay sunod ma'am? Kanang sayo na. Oh, sayon ka ni. Kita ka ng bye-bye? Yes ma'am. Ma'am, saan ako na? Unsay buhaton nimo? Mukamang kadra sa ubos. Nya, pusil-pusilo na ako na sa babaw. Kung mutindog ka, impas gyud ka. Ma'am, training pa ba na yung pinatianay na? Murag ana gyud na. Bisa korporal, ing ana gyud ang pamalaod. Pero kung dili ka kakaya, back out ka. Na, pwede man din mo back out ma'am. Back out na lang ko ma'am. Sige, i-cancel na lang to nato ang kontrata na 100k per month. Ay ma'am, sige. Mukamang na ko. Ops, nakasabot ka sa akong istorya ganina? Yes ma'am, mukamang makadiri ah. Unya, magdadala ka ng pusel. Ang binabe. Hello, tama day. Mamo. Ma'am, walay ba buhay rea nga dili makasamad ma'am? Hait man kay ni. Aw, maudyo na basta mag-training. Mura man kag di sundalo. Ala, sige. Mukamang na ko. Sige ha, ayog tindog ha, kay magsugod na kong pusil. Ma'am. Maigo ko ma'am. Ay naunsa naman taon ka, oy basta mao na to kung gingon sa imo ayaw lang jug tindog. Napatay na tani. Pero para sa 100k, kaya ako ko ni. Sige, ayaw jug lihok. Ma'am, man ako ma'am. Sige, pasado na ka. Proceed ta sa next. Ma'am, yes ma'am. Mr. Padayon, kita ka ni? Ma'am, yes ma'am. Magod sa diha ma'am. Ang buhaton nimo ani, pusaka kag kalima. Ma'am, yes ma'am. Kaya na ko na ay kamubura na hagdanan. Aw, sige, pagsugod na. Yes ma'am. Copy ma'am. Umana ka, Mr. Padayon? Padayon?